Freedom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating. Jesus saves, Jesus saves, and the hush of mercy breathing. Jesus saves, Jesus saves. Hear the host of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. May hello mga higala, niya nasabta karon sa atong programa, the 15-minute Bible Truth. Usab kini inyong feature karon si Brother Mike. Ako day usab usa sa membro diri sa Emmanuel Bible Baptist Church diri sa Bagong Liloan. No, so dito maglangan og adulang may mga Biblia diya sa inyo ato ang ablihan sa 2 Corinto or 2 Corinthians chapter 6 verse 2, no? O ang atong paghisgutan karon kaning atong kaluwasan usab kay mao gini amo ang tumong aning programa nga ma-disseminate ang kaluwasan sa tibuok kalibutan, no, as much as possible. So kining atong paghisgutan karon kabahin ni sa kaluwasan kung kanus agyud ta, no, kanus agyud ang perfect time or the best time nga kita mudawat sa kaluwasan nga hatag, no, sa Ginoo. So ingon diri sa 2 Corinthians chapter 6 verse 2, for the saith, I have heard thee in a time accepted, and in the day of salvation have I succored thee. Behold, now is the accepted time. Behold, now is the day of salvation. No? So klaro kay gingon sa Biblia nga karon, no, karon na mismo ang perfect time, no, to accept the salvation. Today is the salvation. No, wala gingon nga tomorrow or next year. So karon na mismo ang gingon sa Biblia kay kaning kamatayon biya, no, sa ato lang i-share. Kalit ning moabot sa to ang kinabuhi, no, dili ta makamatngon or dili ta ma-aware aning kanus-a, no, kun dili kanang maratag ma-surprise niini. Sumala lang gud kung ato ang tan-awon ang balita sa kalibutan, no? Kita nato nga ngilngig na kayo ang ang krimen karon, no? Maglingkod lang gani ka sa daplinsdaan, di magsakay kag motor, no? Usilo na dayon ka, no? Daghan na kay balita niya na. Muna nga among tinguha diri karon kay mangandam, no? Mangandam ta sa atong eternidad kay ang kining kamatayon kalit kining maabot sa atong kinabuhi. Nya ang ingon diya sa Biblia, no, nga ikahuman aning kinabuhi nato diri sa kalibutan, no, hukman dayon ta, no, hukman dayon ta, meaning to say wala nay kanang pila ka adlaw nga maglibot suroy ang atong kalag nga ampuan pa ta, no, og mada pa gani padung sa langit ug dili di na mada adto dayon sa impierno, no, dili na inana, no. Kung mamatay ka diri sa kalibutan, largo na dayon ka hukman. Kung aduna kay Kristo sa imong kinabuhi, then sure imong kaluwasan, imong eternidad adto jud ka sa langit. Apan kung ikaw walay Kristo sa imong kinabuhi, no, usa ra jud kapaingnan nimo. Kay adto sa eternidad duha ra may kapadulngan. Langit ra man jud og ang impierno. So kung wa kay Kristo, impierno ang imong kalag. So mo na hinuktoki sa inyong kinabuhi mga higala, no, kung asa mo, no, asa padong inyong kalag human niining kinabuhi nato diri sa kalibutan. Kay dili na ingon nga sayon ang atong kinabuhi diri sa kalibutan. Grabe na kaini ka wicked ang atong kalibutan. Kung asa ang krimen, ang natural disaster, no, nagkagrabe na. Kung makita ninyo, no, diri sa Cebu, makita ninyo grabe kaayo ang mga pagbaha. Wala din sa una, no. Muuwan lang gani diri maskin gamay karon panahon na grabe na kay pagbaha. Kini adto moagi pang bagyo, kusog ang uwan, apan wa joy baha, no. Inana na kagrabe ang
ang kalibutan karon, no? Mao na nga sa ato ang kinabuhi sa mangandam ta, no? Dili sayop ang mangandam. Mao na nga gituluan ganita sa gobyerno nga mangandam mangandam ta, no? Sa mga bagyo nga umaabot, no? Ilaha dyan nang i-broadcast nga na ibagyong umaabot man nga kita mangandam mo na. So kami sa diri mga Kristohanon, no, ang amo sang tumong niini ang maghatag ninyo og awareness, no, para kamusad makapangandam before mo kwaon diri sa kalibutan. Kay dili, no, sa ako nag-iingon dali ra jud kaayo, no, bisan anytime, no, dali anytime pwede kayo tang mga matay mo na nga mangandam dita. O usap pa sa niini sa ato ang namatnunan, no, ang kalibutan gid o nagit nagkagrabe na gid mao gyud gisaad gid na sa Biblia nga ang kalibutan, no, saning kanang masinati gid sa kalibutan ang kapungot sa Ginoo. Kay maong sa nang nahitabo kiniadto sa Old Testament. Sobra na kay ka-wicked ang mga tao kiniadto, no, og ang Ginoo wala na malipay mo nang nagpakita siya sa iyang kalagot, no. Makita siya sa iyang kapungot sa kalibutan. No? Mo na ato pagindaman kay kaning kamatayon, no. Appointed ni sa atong kinabuhi. Di ta ni malihayan, di ta ni makontrola ug dili ta ni matag-an, no. Mo na nga giingon sa Biblia nga dapat kitang mangandam. Kay kung dili sagi ka mangandam, no, wa jud kay wa jud kay laing kapaingnan kundi adto jud sa impierno ang imong kalag, no, kung wala pa kay Kristo sa imong kinabuhi. Kay ang Ginoo biano pinangga kayo niya ang kalibutan, pinangga kayo ta niya kung asa gani iyahang kinabuhi, iyahang gihatag para kanato, no, para kitang tanan adunay manluluwas. Ug makita ninyo sa kanang kada tuig, kada Semana Santa, no, makita ninyo nga ang Ginoo nagpas-an sa krus, no, nagantos sa kasakit, gilansang ngadto sa krus sa bungtod sa Kalbaryo para sa kapasayloan ug para ma-redeem ta, no, gikan sa impierno. Kay kiniadto pa man, no, sa wala patay Ginoo, no, ang atong kalag wala na padung na ta sa impierno daan. No? Kung ganahan mo matong impierno, wala mo laing buhaton. No? Kay wala naman, nakasangla naman ni daan sa ang atong kalag sa impierno kay gumikan, no? Gumikan sa sala nga nabuhat ngadto sa garden sa Eden, no? Ngadto nila ang Adan ug ni Eva. Sila'y sinugdanan sa sala. Muna nga tungod sa kamatayon ni Jesus Christ usab ngadto sa bungtod sa Kalbaryo, ngadto sa krus, nagpalansang sa siyang kaugalingon o nagpaaga sa iyahang dugo, no? Katong nga event mao toy katong crucifixion ni Jesus Christ mao to ang time nga ang kalibutan iyahang gitagaan og gasa para maluwas gikan sa kamatayon. When I say kamatayon, no, impierno. Kay kitang tanan makasasala ta, no? Ingon gani diri sa Romans 3:23, no, atong basahon sa Romans 3:23, for all have sinned and come short of the glory of God. Kitang tanan makasasala, no? Walay maskin usa kanato nga dili makasala. Maskin pag unsa ka kabuutan, unsa ka maayong tawo, unsa ka active sa charity, no? Makasasala gyapon ta. Kay walay matago diha sa mata sa Ginoo. Maskin ang imuhang nasa sul sa imong nahuna o sa kasing-kasing kahibaw ang Ginoo niya na. Mo na nga makasasala kita, no? Di gina nato malihayan. Maskin pag unsa imong suoton, maskin ako, maskin kami diri, no? Makasasala gihapon mi. No? Apan ang pasalig sa Ginoo, no? Kung imo siyang dawaton, ang imong kalag adto gid sa langit ug mahimo nimong si Jesus Christ mahimo nimong tagapaglaban, no, or shall I say mo pardon sa imong sala inigatubang nimo ngadto sa langit, no. Mao nay nakanindot kung aduna kay Kristo sa imong kinabuhi. Kay ngano man
napaman mi sa unod, napamanta sa unod, no? Kay kaning unod nato, kaning atong lawas makasasala gini. Dili gini ingon nga malimpyuhan, no? Sala man ni. Kani atong unod. Apan kung ikaw adunay Kristo sa imong kinabuhi, no? Inig kamatay aning unod, inig atubang nimo, no? Sa Dios Amahan, aduna kay Kristo. No? Adunay Kristo nga murag attorney ba, no? Nga mo atubang nimo ngadto og mo defend nimo nga kani siya maayo na ni siyang tao or maayo na ni siya kay iya akong gidawat, no? Iya akong gidawat isip manluluwas, no? Makasasala ta og ang Ginoo wala mahimaya ni ana tungod sa atong sala, no? Ug ingon gani diri, no? Og ako lang isaysay ninyo diri sa Biblia kung unsa jud ta ka pinangga sa Ginoo. Kay niingon gani diri sa Biblia, no, sa John 3:16, no? Nindot kini nga verse John 3:16, for God so loved the world, no? Iyang gihigugma ang kalibutan. Tungod sa iyang gugma sa kalibutan, iyang iyang bugtong anak, no? No? Ingon diri that he gave his only begotten son, no? Bugtong anak iyang gipadala, no? Inana ta kapinangga sa Ginoo ug atong tiwason, no? Ingon diri nga and whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life, no? Ug kung kinsa ang mutuo niya makaangkon og kinabuhing walay katapusan. Diya pa diri sa John 3:36, he that believeth on the Son hath everlasting life, and he that believeth not the Son shall not see life, but the wrath of God abideth on him. No? Sa ako nag-ingon ganiha, no? Ang kaning kalibutan nagkay-nahinay na og kasinati sa kapungot sa Ginoo. Muna nga grabe na kaayo rong mga bagyo, no? Grabe na kay linog. Wala man kini sa una, no? Grabe na kaayo ang krimen, ang pagpatay, sakit, no? COVID-19, no? Mga virus, grabe na kaayo. Muna ang kapungot sa Ginoo. Kay tungod nga ang tungod ang mga tao sa kalibutan, no? Wala na naghimaya niya, no? Muna nga wa joy arang natutanan mata sa Ginoo. Ang kaning tanan mausab lang kung imong dawaton si Jesus Christ, no? Diya si imong kinabuhi. Iningon diri sa John 3:17, no? For God sent not his Son into the world to condemn the world, but the world through him might be saved, no? Pinaagi ni Jesus Christ ang kalibutan maluwas, no? Kay ingon diri sa Biblia wa may laing dalan padung sa langit. Si Jesus Christ naman. Dili man ang simbahan, dili man ang pastor, dili man ang pagpabautismo, no? Apan pinaagi ra ni Jesus Christ. Kay wala may pare, wa may pastor, wa may religion, wa may mayong buhat nga nagbalansa ngadto sa krus, no? Kundi si Jesus Christ raman. Ang kanang giingon nila nga pagbautismo, pagpamimbro sa simbahan, mga tradisyon na nga gibuhat sa mga tao diri sa kalibutan, no? Apan usa ra jud ang giingon diri sa Biblia, pinaagi ra gid niya, no? Klaro kayo? He that believeth on the Son hath everlasting life, no? Kung kinsa man ang mutuo sa anak, no? Sa Dios anak, makaangkon og kinabuhi. Unsa man nga pamaagi na ikaw maluwas, no? Ingon sa Ephesians 2:6, 2:8, Ephesians 2:8. Klaro kay diri giingon sa Biblia sa Ephesians 8 na pinaagi ra gid sa pagtuo kita maluwas, no? Ingon diri for by grace are ye saved, no? For by grace kitang tanan kita naluwas, no? Kay kaning pagpalansang sa ni Ginoong Hesus ngadto sa krus sa Kalbaryo, grasya ra man ni. Dili man ta worth it pakamatyan. Apan ang Ginoo tungod sa iyang gugma kanato, nagpakamatay siya ngadto sa krus sa Kalbaryo, no? Og ingon diri through faith, no? For by grace you are saved through faith, and not of yourselves, it is the gift of God, no? Gasa ni Ginoo, not of your work, not of works, lest any man should boast, no? Kaya naman
Kay kung kaning kaluwasan na mabuhat pa lang ini sa tao, no? Or ingon pa nila ang kaluwasan kuno nato naara daw na sa atong kamot, no? Kung pinaagi niini ang kaluwasan, no? Mga tao sa kalibutan, mga manghambog niini, apan ang Ginoo dili biya ganahan og hambogiro. No? Di ganahan ang Ginoo niya na mo na nga gipasayon ra gid sa Ginoo ang kaluwasan. O walay lain pa pinaagi ra gid sa pagtuo kay kini gasa na ni nga gihatag sa Ginoo diri kanato. Sumagod og kita makadawat tag gasa gikan sa atong mga mahal sa kinabuhi, no? Ato pa ba nang bayran? Ato pa ba nang haguan? Dili na, no? Kay kini hinatag naman, no? So kung imo pa ning haguan o imo pa ning bayran, mainsulto ang naghatag nimo, no? I-realize man na sa inyong kagalingon, muhatag mo og something, muhatag mo gift sa inyong tanaron sa imong uyab, no? Og imong uyab muhatag og gift nimo nya imong bayran o imong haguan, may insulto na, no? May insulto sa siya. Mo na nga ang Ginoo iya ra jung gipasayon, no? Ang kaluwasan. Ingon na siya diri nga pinaagi lang sa pagtuo, no? Ngadto sa anak. Kay human naman ang kaluwasan, no? Na kumpleto naman, perfect naman tong kaluwasan nga gihimo ni Jesus Christ ngadto sa krus sa Kalbaryo, no? Nga nagpakamatay siya, no? Iya jung gi-suffer ang tanan para lang kanato. Mo na nga kung ikaw naminaw niini, hinuktuki, no? Hinuktuki imong kinabuhi kung asa ka human niini nga kalibutan, no? Kung asa ka, asa pa dong ang imong kalag human ka mahanaw aning kalibutan. Kay nagkalisod na, no? Nagkalisod na ang kalibutan. Daghan ko makita ng mga comments every time na krimen, na disaster, no? Siingon nga naunsa na ning kalibutan, no? Even me maka-question jud ko nga naunsa na ning kalibutan. Apan wa ko na worry ano man. Aduna ko'y Kristo sa akong kinabuhi. Okay, bawo ko nga ang saad sa Ginoo ingon diri, no? Kung asa siya tuwa, usab ko. No? So kay ang Ginoo naaman sa langit, nagpuyo ngadto. So adto jud ko, siguro jud ko langit. No? Mo na nga kamo nga naminaw niini, hinuktok gid ang inyong kaugalingon o pagbuhat og desisyon karon, no? Karon dayon, this is the best time, no, for the salvation. And this is your best time to make decision usab sa imong eternidad, no? Kung asa jud ka padung kay lisod na, no? Lisod na sa ingon sa ila pang ingon, no? Lisod na og maulahin na ang tanan, no? Mo na nga make a decision na. Og na may mga pangutana, open kayo among simbahan. Pwede mo send og message sa among group page, no? Welcome ra kay mi og mga remo, no? Send mo message and mag-istorya ta. Og maura to. Usab kinisad si Brother Mike Donaire from Emmanuel Bible Baptist Church. Salamat kay sa pagpaminaw. Mayong adlaw og kita ta sa sunod nga episode. Kung ikaw nagato sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon dito sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.